The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 4:2-4. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We should take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119:105. And the gospel must first be preached to all the nations. Mark 13:10. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Colossians 2:6-7. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw hagi kinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us prepare ourselves, and doing this is by using the principle of 1 John 1:9 aron kita malimpyuhan sa atong mga sala, atong hingadlan, atong isugid ang tanan atong nabuhat ng mga sala ning adlaw,
ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Name all those sins to God. 1 John 1:9 unsa gisulti. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diya sa imong kinabuhi. Agda ka, gidapit ka sa pulong sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Gamita ka ng imong free will sa paghimo sa desisyon sa pagdawat kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama na mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo nining line of sab nga adlaw nga imong gipadangat ka na mo Dios. Buhi pa kami sa among lawas gumikan sa imong grasya. Salamat o Dios sa imong pag atiman ka na mo, pag sangkap ka na mo sa imong grasya nga imo kami gidala din aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Nining adlaw nagaandam kami o nagaampo kami kanimo Dios nga pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo. Magkasabot kami sa imong igatudlo kanamong mga kamaturan nining adlaw. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga suki o mga subscribers ning atong Bible study through the YouTube. O karon magapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga ana kita magadupot nining atong pagtulunan nga giuluhan og the study of basic doctrines. Ang pagtuon nato sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. So, okay. Kagahapon naghisgot kita sa daghang mga punto sa doktrina ug ato kining ipadayon nga sa diha nga kita nakadawat kang Ginoong Kristo human gyud nato madawat si Ginoong Kristo kita na dugtong nahiusa kang Ginoong Kristo hangtod sa kahangturan di na namatangtang og once you are saved you are always saved forever. Once saved, always saved. Og nasayon ta to be saved, it is not by doing good works. Dili kana mo ipaagi. Okay, wa man ta mag-ingon nga ayaw na pagbuhat og maayo no. Mo pasabot dili na mo ipaagi nga kita maluwas. Doing good works, dili kana mo ipaagi kay mahimo mo punas mga dili magtotoo. Magbuhat sila mga mayong buhat pandili na mo ipaagi nga ikaw maluwas. So ayaw kalimot nining Episo 2:8-9 nga nagaingon nga for we have been saved by grace through faith and that not of yourselves, it's the gift of God, not of works lest anyone should boast. O gato nang naibawan nga ang plano sa Dios gi-describe ni ini. So this is the plan of God is described. A right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. A wrong thing done in the wrong way is wrong. Only a right thing done in the right way is right. O gawas pa, ang plano sa Dios is atong giingon nimo na nga
It is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, o problem solver. Okay? So, moni ang mga description sa plano sa Dios. O basically, ang plano sa Dios is the best and the highest. Kaya gikan man na sa Dios nga hingpit, a perfect God. Only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. So, aron ang tao maluwas di ay what the Lord Jesus Christ has done at the cross, mao na ang plano sa Dios alang sa tao nga siya maluwas. Maluwas ang tao pinagi sa iyang pagtuo sa gibuhat ni Jesucristo didto sa krus, ang iyang substitutionary spiritual death. Gipulihan kita imbis kita mo ilansang dito sa cross. Kaya kita mga utangan man gumikan sa atong mga sala, no na nga nipuli si Jesucristo sa atong dapit. He substituted us. He was a substitute nato. So, tiyaw mo na kung ang tao makadungog sa mga balita sa kaluwasan nga maluwas ang tao pinagi sa pagtuo lamang niya kang Jesucristo nga siya namatay tungod sa atong mga sala. O pinagi lamang sa atong pagtuo nga siya namatay tungod sa atong mga sala nga kita maluwas. Kaya kung mutuo ta sa iyang gibuhat dito sa cross, katuo kita kaniya nga maori bugtong manluluwas. Siyang nagpakamatay tungod sa atong mga sala. Utangan kita sa sala. Unsao man nato pagbayad sa atong utang, ngawan tay ikabayad. Wa man gyud. Mao na nga ang Dios padala siyang bugtong anak nga mo'y lukat sa atong mga kasalanan, utang na to, umikan sa akong sala. Mao na nga, kung tuuhan ni mo itong iyang gibuhat, nga namatay siya tungkol sa atong mga sala, then maluwas ka. So, okay, humanta maluwas. Okay. Diha gyud pag dawat na itong Jesucristo mo ning mga benepisyo itong nadawat, nahimot ang mga anak sa Diyos, nahimot ang mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos, o unsa kita gimatarong na sa tubangan sa Diyos, we have been justified, gisuluban na ta sa pagkamatarong sa Diyos, na tao ta pag-usab, we were born again, kita nahimong mga magtutuo ni ining panahon, okay? Believer in time, unsa pa, o kita ang atungan gisuwat na dito sa basahon sa kinabuhi. Okay? The book of eternal life, never to be blotted out, di na mapanas, mapahangtod. O kanang pagkasuwat sa imo nga dito, mao na'y nagakalifikar nimo nga makapuyo ka na dito sa langit uban sa Dios. That qualified you to live with God forever in heaven. Tiyan mo na. Mao kini ang mga pipila ka mga benepisyo nga itong nadawat. Yan itong higayon nga itong tuuhan si Ginoong Jesucristo. Apan, bisan luwas na ta, na ang kinaiyang magsasala diya sa atong kanang lawas, dili sa kalag, nes lawas in our body. Anha siya nagapuyo diha. Just as God the Holy Spirit also lives here inside of us. Okay? Kini atong lawas, templo kini sa Espiritu Santo. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? So mao na nga anaa karoy panagbangi tali sa kinaiyang magsasala og sa
Diyos Espiritu Santo. O kita anaatay kapilian kinsay atong tugutan sa pagdumala sa atong kinabuhi. Ang kinaiyabang mga sala o ang Diyos Espiritu Santo ba? You see? Okay. Kagahapon, naghisgot ng buntas mga nangausab ng mga pasiuna sa mga katawhan karong panahon na apil na mga kaigsuunan ta mga magtutuo. Nangausab na ang ilang mga pasiuna. They have changed their priorities. Inay ang pulong sa Diyos. Mga kalibutano na ang ilang mga pasiuna. Dili na mga Diyos noon, kundi kalibutano na. Muna itawag sa English, so cosmic na. Now, mauna na nga kadaghanan sa mga katawan karon kanang nahog na sila ni ining itawag og hedonism. Ano siya magbut pasabot nining hedonism? Mga kanang entertainment seekers ang pasabot, nara silang pangitag mga kalipayon, mga nadihang mga kanang mga paghudiyaka, entertainment, pleasure seekers, kanang mga paglingaw-lingaw, kanagod na mabilong o nahog na sa gitawag og antinomianism. Correction, dili antinomianism, lasciviousness. You see? Ana diyang mga nagkadaiya nga mga panghibog sa unod. You see, mo na lasciviousness. Apan ana apo ito og antinomianism. Okay? Ato ning nabati nato ni atong lawas. Okay? Sa di kay lawas kundi sa atong pagkatao maka matikod kita niini nga unsa man nalain naman yung mga pasiuna karon namo na unya na apoy kanigo nga atong kinaya magsasala. By the way, dunay duha ka bahin na ay pagka kanang Diyos nun, hinunta, relihiyoso, o ang pikas, giingon o lagi, Diyos nun, kanang relihiyoso, ascetic, muna giingon, ascetic, mga sublimation, self-righteousness, legalism, muna usa na kabahin sa itong kinaya magasasala. So, mauna nga naadiha sa atong kinay magsasala kung naata mahog sa lascivious nga bahin sa atong kinay magsasala na anang klaseng mga pangibog. With this goes the following. Na ay giingon og kanang pagkadalo, greed, unya na ay frantic search for happiness, magsige na kag alindasay na kapag sige kag pangita og mga kalipayon. Unya naa diha ang upat ka matang sa pangibog. Ang una gyud dinhi gitawag og approbation lust. Ikaduha, materialism lust. Ikatulo, power lust. Ikaupat, sexual lust. Naon sa maning mga lust. Kining lust lagi mga pangibog. Ang una nini approbation lust kana bang gusto ka o kanang mo aprobar ang mga tao nimo, dawaton kanila. Kasi noon ay approbation lust. Kana bang gusto kang maalinggatan nila. You will be recognized. I think that's the right word. Nga ma-recognize. Approbation lust. Yang ikaduha, mo ito'y materialism lust. Butang ka. Material.
pakisapi ka. All of this, buot ka mauni imong mga pasiuna sa kinabuhi. O niya, tungod kinaghanag kang sapi, dato na ka, ang imong negosyo, yung asenso. So, na kay power, na kay gahom. Murag mo andar na ng imong kanang hambungiro, pagka mapahitason, you see. Wa na ang Diyos, kalimta na. O niya, ikaupat, sexual lust. Kanang pakikilawas na. O na, mga lust na, mga pangibog na. So, morning, gikinahanglan na to. Mabito ni atong nagsigit ang tuon sa pulong sa Diyos sa adlaw. Kay diha na to makuha ang mga paagi sa Diyos unsaan pagbuntog natong kini mga kaning paglihok sa atong kinaiya makasasala. Kay mo guni giingon nato sa this is the culprit ni ining langit nung away. This is the angelic conflict. Away nga espirituhanon. Di ba itong isgutan ni kagahapon? O tulo ni ka mga dagko nagunang mga kaaway na to ingon nga mga Kristohanon. Ang kalibutan, ang sistema ni ining kalibutan, ang yawa, si Satanas o mga demonyo, o ikatulo ang atong kinaiya makasasala. O mga espirituhanon na itong mga kaaway nga unsaon ni mong pagbuntog ng mga espirituhanon man pulong sa Dios ra. Kay giingon nato nga ang pulong sa Dios mao ni espada sa Espiritu Santo. Mo atong gamiton sa pag-asdang ni mga espirituhanong mga kaaway. So, libot-libutan na karon ang mga pulong sa Dios nga imong nakatunan o imong gituuhan, imong kanang gamit, tuyok-tuyukan na diha sa imong panimuot. Let it circulate in the stream of your consciousness. Sword ni sa imong operational divine danosphere. Aron ikaw makatuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. You see? So it is Bible doctrine. Pulong sa Dios kini atong ipangtun-an mga prinsipyo, mga rasyonal, hindi mo ni atong gipang gamit kay sa matag karon niya, of course, makasala mangyud ta kay na mangyud tay kinaya makasasala nga mao man kini ang tinubdan sa mga tentasyon. You see? O ang atong volition mao ni at stake ang atong kabubuton magsigig lihok nga baka unsa ka mo tugot magkakunini o di, you see? Kay sige matag himuog ka ng desisyon. Now, ibaw naman tag unsay solusyon sa problema sa sala. Noon sa man, huwag ako kang pangutanon karon. Kamu nga taon nagsunod ni atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios unsa may solusyon sa suliran bahin sa sala. Unsa man? Rebound. Ayun na nagkalimti. Rebound dayon. Isugi dayon kanang maong mga sala panglitan sa imong nauna. Mao man ay mga grabe noong matang sa sala sa una. I-rebound dayon, isugi dayon. Ngayon ka, Diyos nagsala ko ito, akong hinganlan diha nimo. Mo na rebound. Apa na yung hunong diha. Kaya for all you know, muhunong ka diha na. Balik na po ka, os-os na po ka. So therefore, keep moving. After you rebound, keep moving. Okay? Ibaw magkakato sa unsa katutoy agenda nining rebound. Ang una nini, name your sins. Sunod, forget your sins. Sunod, isolate your sins.
Ika-4, keep moving. So ayaw na nagalimti. Kung balikon, rebound, buot pasabot niya na ang pagsugid nimo sa imong mga sala nga nabuhat. Sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala bang sa buhat. Kini, babag ni sa imong spiritual growth. Therefore, God mandates every believer to use the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So humani mo, isugid mo mga sala, keep moving, padayon to take in the Word of God. Allah, ayaw yung hunong, gamitag yun, kanunay ang pulong sa Diyos. So, by the way, kining mga punto din nga itong gipag-isugutan, kini human na tamaluwas. Apan kining mo rewind ang due time ito nining being born again, this is regeneration. Pagpakatao, pag-usab na sa Juan 3:3 o Juan 3:7. Now, of course, kining gitawag og regeneration, pagpakatao, pag-usab, you become reborn. Ma-reborn ka, matawa ka pag-usab, ngadto sa panimalay sa Dios. And that means you are born to the royal family of God. Now, of course, ang instruction kanato ingon ng mga magtutuo, atong sundon kining nahisuwat diha sa honor code sa royal family. Mao ni ang instruction for all born-again persons regarding the new family procedure nga i-orienta. How do we orient ourselves to the instruction sa kanang new family procedure? Unsa man nato pag-orient sa atong kaugalingon? Nini nga itong ibuhat karon. Pagtuon sa pulong sa Diyos, we are orienting ourselves. We are trying to accustom, trying to get used to this family procedure o kining instruction na sa pulong sa Diyos. Ang instruction ni ini gitawag og the honor code of the royal family. So, nabalik ni Santa may tungkol niya itong sala nga ayaw nakalimti ka itong formula nga nung kanang kitang mga katawan, we are in total depravity. Kung sabot pa sabot, total depravity nga tayo mahimos tong kaugalingon, hingpit nga way mahimo nga wa gyud tay igong ika unsa na way mahimo ambot pasabot, total depravity. So mo na nga ni ay formula nga mo ay nakapaingon niya na AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mo na formula nga nangahimo tang unsa patay spiritual. You see? Okay, kung bahin na po ni paghisgot sa mga tentasyon, kita tintalon man kita. Ang tentasyon, by the way, review man sad ni dili sala. Ati man niya daghan ka na to pang maka kanang tugkad yun ini nga ang tentasyon dili sala hangtod nga ikaw musugot niya ng maong tentasyon. Samtag yun temptation is not sin until you succumb to that temptation. Musugot na ba ka? Namo na nahingon na ng sala. Now, ang kinaiyang makasasala nato, old sin nature,
dili na ni matangtang hangtod nga kita unsa mamatay sa atong lawas or kanang sa rapture, sa pagsakgaw, whichever comes first. Now, so O is in, old sin nature is not removed by God, tungod kay buot sa Dios kita mahimong mananaog niining espirituhanong away. Ginamit na to ang mga pagsangkap sa Dios, grace provisions. You see, mo na nga dili tang tangon sa Dios kining old sin nature. Kay buot niya nga kita mahimong mga mananaog lagi sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ginamit ang mga kasangkapan nga kanang hatag sa Dios kanato. So, unsa katoy tawag sa mga unbeliever? Ang gitawag sa mga unbeliever gitawag og sukikos. Sa Grigong pulong ni. Og ang mga karnal nga mga magtutuon, so ay tawag nila sarkikos. Okay? So ako lang nang singit nimo kini mga Grigong mga pulong. Sukikos unbeliever, sarkikos carnal believer. Okay? Now, before the eyes of God, it is not our actions ang importante. Dili ang atong panglihok may importante. It is the condition of our mental attitude. Mo na importante. You see? Nakasabot ka ba? Sa tubangan sa Dios ba? Dili ang atong gibuhat mo importante. Ang kondisyon sa atong pangunahuna mo na importante. Now, unsa may isulti sa Biblia may tungod ini mental attitude. What we think is what we are. Naras proverbio. Unsa ato ginahuna mo kana kita. So, ang Dios nagamando sa matag magtutuo sa pagunahuna sa hunahuna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Abrihin ang imong Biblia diha. Kaya nagahisgot ka na og the mind of Christ. Kini nga itong ipagtunan nga mga pulong sa Dios, mauni ang the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Huna ni Ginoong Kristo. Og mando gani sa Dios, pinagi sa iyang pulong nga kitang mga magtotoo, we have to renovate our minds. Usabon na to kini nga itong mga panghuna-huna. Now, every believer's responsibility niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Meaning, kita nga niya karon niining kalibutan na mga magtotoo naman ta. Every believer's responsibility niining phase 2 sa plano sa Dios mao ang pagtubo diha sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Asa man na nimo mabasa? 2 Pedro 3:18. Ayaw nagkalimti. Suwat na gyud sa imong notebook baron o papel diha. 2 Peter chapter 3 verse 18. Mao na atong responsibility dinhi sa phase 2 sa plano sa Dios. Patubuon ang atong kalag, patubuon ang atong kalag diha sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Unsaon? Pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios nganhi sa atong espirituhanong pagkinabuhi. So, kining spiritual life nga buot sa Dios nga atong kinabuhion ginganlan ni og life beyond gnosis. Okay? Life beyond gnosis. Labaw pa sa kaibalo. Unsa may labaw pa sa kaibalo? Ang kaalam. Okay? Lahi man ning kaibalo o kaalam.
Ang kaibalo kanang atong nibawan lang sa mga gitudlo sa atong mga magtutudlo, mga maestro, maestra sa high school ba o kolehiyo ba, universidad. Kanang atong nibawan mo na gitawag natong mga kahibalo. Kanang knowledge, academic, apan ang kaalam, labaw pa kay iyaham na sa Dios. Ang imong nahibaw-an nga pulong sa Dios, imong nasabtan, imong nakatunan, ug imong tuuhan, ang Yahweh ko din tanan lagi ang pagtuo. Sa diha nga motuo ka sa imong nakatunan, nasabtan, kay imong mangitunan, inigtuo nimo niya na din ang Espiritu Santo mulihok dayon sa iyang ministry sa paghimo niya ng tinuod, tataw, tinaw, timos, bugos, unsa pang ma-describe na to. Klaro na gyud, real. You see? Diha magkinabuhi ka na, ginamit ka ng imong kaalam, magkinabuhi na ka sa gitawag og spiritual life, eusebia, sa griwong pulong. Ug kana mo'y gitawag na to life beyond gnosis. Kinabuhi nga labaw pa sa kahibalo. Nakasabot ka? Now, mauna nga we have to know the love of God which surpasses all understanding. Asa man na nimong basa na nas Philippians 4, 6 ug 7. Nagaingon ka na unsa, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known to God, and the God of peace shall guide you through our Lord Jesus Christ. Namo na. So God already provided every believer sa mga assets, mga kasangkapan ni anang alang ni anang maong magtutuo to be a winner. Now, ato naman ning hisgutan pod nga unsaon na to paghimong mananaog na klaro kayo ng mando sa Dios. Ako mong gisangkapan, I am providing everything that you need, all the assets for you to be a winner. Na unsaon man na, wala tayo ka pangulipas ug naanatan niya na. Ang the problem there is, do you accept? Do you believe? Do you avail yan ang mga spiritual assets nga gisangkap sa Dios kanimo? Ingon nga magtotoo. Gisangkapan man ta. Na unsa man imong pagkaila niining gipangsangkap sa Dios kundi nga magtuon. Namo na. All of this will boil down ra gyud sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nakita nimo kung sa kamayinungdanon, how essential, how necessary, indispensably important ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Kaya kung wa tayo pagtuon sa pulong sa Dios, sa man itong pagkaibaw niining atong gipangisugutan. Niining mga gipagsangkap sa Dios kanato nga spiritual assets aron kita mahimong mga mananaog. Wala gyud, zero gyud ang atong pag-tanaw bahin ini. So we have to know the love of God. Kaya ang Diyos mo bito nang nahigugma ta sa Diyos tungod kay siya mo'y unang nahigugma kanato. We love Him because He first loved us. Naman sa pulong sa Diyos. So, sa diha nga mogamit na ta sa mga provision sa Dios dinhi sa phase 2,
we become potential winners. Samtag yun na. Ang sabi mo, pagsabot ng potential, na natay puruhan nga mahimo natang mga mananaog. May puruhan pa na, potentiality pa na. Kaya, mugamit man ta sa atong kinaiyang, not kinaiya. Mugamit man ta sa atong kaugalingong kaubuton. Volition, free will. Nga, mo-avail ba ta sa mga gipagsangkap ng spiritual assets sa Diyos o dili? You see? Naman tayo kapilian. Na nga, a believer can be a winner or loser depending on his decision gikan sa iyang free will. Kasi mo, nag-iingon na ito nga, a believer is a product of his decision. Produkto ragyata sa atong himuon nga desisyon. Osta? So, gani, o man na ito i-appeal naghisgot na itungod nining uban panggi sangkap sa Diyos ka na ito. Niya ito yung higayon, gidawat na ito sa Ginoong Kristo. Usapan ni ini, kinigitawag og katluan og siyam ka mga irrevocable assets. Irrevocable absolutes. You see? O naiusan niya na nga revocable asset. Now, when we are born again, we become a new creature. Nahimot ang bagong binuhat. So, kung sa katutoy tawag nato sa karnal nga magtotoo, he is termed as sarkikos. Diya sa Grigo, nga pulong. Sarkikos ni siya. Apan ang dili magtotoo, he is termed as sokikos. So, ayun nagkalimti. Now, as kanang sarkikoy, a sarkikoy, ang mutpaso sarkikos, karnal. Okay? A sarkikoy lives like a sokikoy. Mura magnay pagkasangay-sangay ni. Ang sarkikos, karnal, believer. Ang sokikos, unbeliever. So karon sa grammar nga, saktong grammar nga ilang giingon sa Grigo nga, isarkikoy lives like isukikoy. So nakasabot nga na pagkasangay-sangay niya na. Now, tuod ang mga karnal nga mga magtotoo. Diba ka kinsan sila? Mga magtotoo, luwas. Apan, nagpatuyang naman yun sila sa pagpuyo dito sa dapit nga may gahom ni Satanas. Dili iya sa Dios kay nagpatuyang magpapakasala. Nagalunang sila sa mga kasalanan. Wala na sila pagtagad sa ilang espirituanong pagkinabuhi. They're just living like a sukikos. Okay? Sukikos kay mga unbeliever. So, ang ilang kinabuhi samara sa mga sukikos. Kay sila mga sarkikos man. Kasabot ka. So, a carnal reversionistic believer is self-righteous. Ang sabot. Matarong silang kaugalingon, mga legalista, o mga arugante. Okay? Mapahirason. By the way, nangutan na ragukunin mo, kinsa may mga grupong mga tao nga kinalisdan tudluan. Who are the groups of people who are kanang untouchable? Tubag, ang mga mapahitason, mga arugante. Dili man na sila matudluan. They are untouchable. Why? Tudluan ni mo na sila makadungan. Kanang na ay mas labaw pa pangkuha na niya. You see? That means, dili siya makadawat unsay iyang nadungog na pagtudlo. Gusto? Because he is arrogant.
Niya gawas nga arrogansya, he is self-righteous. Matarong siya siyang kaugalingon. Mas buutan pa mong kuanan niya ba? Ilang isulti. O niya, mga legalista, labihan nga pagkarelihiyoso, mga hinimbahon, way kontra, mga manggihatagon, mga malumo, okay? Mga gentle people, good and upright, kanang law-abiding citizens. Mao ni sila ang gitawag og unsa kanang kining mga ascetic, okay? Sa maglisod patas pag recall ni mga pulong atong ipanggamit. They are ascetic. ASCETIC, ascetic, dili kay asceti. Ascetic, imbot pa sabot nga mga buutan sa ilang kaugalingon. Apat sa tubangan sa Dios, mo na kanang gi-describe ng Ginoong Kristo nga they are unsa, and in the outside they are kanang labihan pagkanindutan nila sa gawas, apan inside full of dead men's bones. Manigisulti ni Ginoong Kristo nila, mga legalistic, mga matarong sa ilang kaugalingon. So kini sila kanang pakita ngadto sa uban nga sila mga buutan. They're hypocrites. Sama nito bang mga Parisiyo atong panahon ni Ginoong Kristo nga labihang pagkarelihiyoso nila. Apan dili luwas. You see. So mo na nga ato ning ipadayon ugma. Kadi ang pay mga daghang mga doktrina nga atong pagatukion. So ayaw si Piat sa sumpay niini, pagsubay niini. So hangtod ugma magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagpakiuban kanamo ug sa among pagpakingambitay sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ug madinining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod makabot namo nga among tumong nga maong pagkahamtong espirituhanon. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.